you. Kibaho man ni. Kapoy magsaka. Uy kani, nangatulog rin silang butyok. Meanwhile, Lami may ka og utang pinunuan ay. Musik magkuhaan ako to kung lobi. Tong! Pagod. Kuan, nang mag-utan ko rong gabi pamulak og lobi dito. Pagkakapuyag pamulak. Mo sig reklamo lang ka na kay watay sudan. Sige uy, ahay. 2,000 years later. Wa may pulak diri. Kapoy magsaka. Ni, sulbad ng krisis. Chok, sulbad ng krisis. Aw kana tong ba? Ayaw gyud ka. Thank you. Asa man akong lubi? Gagawa na ba na ako tog kawat?